ang atong tinahod Obispo Auxiliary Emerito Bishop Tony Reniola, ang atong team of pastors, Father Scipio, Father Froilan, Father Sake. Hinigugma na itong mga kaparihan kung celebrante sa atong misa, mga parokyano, mga pilgrims, mga bisita, ug tanan nga luyog nato nining kasaulugan sa broadcast niini, possibly Facebook live stream, radio broadcast. Sa ngalan sa atong Archdiocese, gusto nako ipadangat ninyo ang akong pagbati. Happy Jubilee Celebration, ika-25 katuig nga kasumaran pagtukod sa atong parokya. Congratulations ninyong tanan. Mga hinigugma nining higayuna, gusto nako ibalik ang pamalandong Santo Papa Juan Pablo II. Importante menong danon malipayon nga kasulugan sa manini mo ingon siya. We should look back to the past with gratitude. We should celebrate the present with enthusiasm, and we should look at the future with hope. Gusto nato i-modify gamay, maglingi kita sa naglabay ug magpasalamat. Atong saulugon nini ika-25 ang kasumaran sa dakong pagsalig ug atong paabuton ang kaugmaon sa dakong paglaom. Mga hinigugma karong hapuna, gusto nako kamo awhagon, maglingi kita sa naglabay diya sa kasing-kasing nga mapinasalamaton. Labi na kamo nga dinhi sa Mactan, labi na kamo nga mga parokyano makahinumdum ang una nga parokya Nuestra Señora de Regla, no? Dinhi sa Lapu-Lapu. Tingali Gonsundan, San Roque sa Cordoba, no? Posible ang ikatulo Sacred Heart, no? Ikaupat ini tingali, no? Santo Niño, Marigondon ug Pahak. No? Tama, no? Makainomdom kamo kanhi, no? Gamay pala dinhi nga kapilya. Pero salamat ninyo, salamat sa kaparihan sa to MSC, no? Missionaries of the Sacred Heart, nga nagserbisyo din ni tingali mga 20 katuig, no? Bahin sila sa pagtubo, paglambo nining parokya. Gisundan sa atong mga kaparihan, diocesan members of the clergy, no? Ug karon, no? Sa atong pagsaulog, ika-25 nga kasumaran, garbo ninyo, tahong nga simbahan, dako nga simbahan, o kini angay natong pasalamatan. Una sa tanan, Senyor Santo Niño, natural, no? Mama Mary, inahan sa kanunay nga panabang, og daghang kaparian og kamo nga mga parokyano nga tungod sa kabalawanon sa inyong kasing-kasing nagtubo, naglambo kining parokya. Kanyong tanan, sa ngalan sa atong Archdiocese, ang akong kinasing-kasing nga pagpasalamat kay sayod ako nga kamo mismo ang hinungdan, ang rason ngano nga mao na kini ang atong simbahan na tubo, naglambo, tahong dako. To all of you, daghang salamat, congratulations. Wa kini giplano misteryo sa kinabuhi and the 25th year niabot si COVID-19. Mao nga mingon ako, we should celebrate, but in our celebration unta diha sa dakong pagsalig. Nganuman, kung kita magbasa sa newspaper, kung kita magpamalandong sa mga naglabay, wa gid gipaabot kining COVID, pero dinhi nato tanan. Kamatuoran, sayod kamo, daghan
ang naigo sa COVID. Kami ni Bishop Ranula sa ospital, Pebrero. No? 20 kadlaw kami, napulo kadlaw sa ospital, paggawas gin quarantine. Di ko malimot nga nag-message si Cardinal Tagle. Matod pa man niya, as Bishop Palma, classmate na kita, kay siya gi-COVID gihapon, no? Ingon ko, Eminence, classmate kita, ang atong valedictorian, si Bishop Ranula, no? Nga naman, kay 90 years old na gid siya, hapit na magdubinta, survive lagi hapon, kaluoy sa Dios. Amen? Pero, sayod kita sa daghan misteryo, no? Nga naigo, o natapdan, o mao na ang ilang katapusan. No? Mao nga karon matod pa man, bisan pa dunay COVID, dayon ang atong selebrasyon. Bisan pa dunay COVID, ingon ko, thanks be to God, there is COVID, but we are not paralyzed. No? Kiwala tagyapon. Kamatuoran sa akong pamalandong, in the past several weeks, almost every day, gawas me, no? Ngadto kong asaman, no? Kay parte ini sa 500 YOC, no? Pero ugma magikan na kami pagkadto sa Roma, then pagkadto sa Budapest. Nganuman, magpartisipar kami sa International Eucharistic Congress. Kaluoy ni Lord, kay nasaga, nagpakuha ko swab test, no? Wa man yun, no? Wa og mga virus, no? Salamat sa Dios, no? Pero ang akong punto, padayon kita with dako nga pagsalig, no? Pero may nato gipahinumdom, ampo, amping, ambit, no? Nasalig kita sa Dios, pero buhaton nato ang angay buhaton. Lisod-lisod gamay, no? Kung may face mask, no? Matod pa sa Tagalog, huwag mo nang itanong kung mahirap, kasi medyo mahirap. Mas nindot unta kung wala og face mask, kay sayon lang maginhawa, no? Huwag mo nang itanong kung mahirap, itanong mo kung mahalaga, no? Siyempre, importante. Amen? Sacrifice gamay, no? Sacrifice gamay, no? O siyempre ang atong pagpaambit, no? Sa atong mga kaya. O karon, no? Diha sa istorya sa amping, no? Matod pa man face mask, hugas, no? Alcohol, iwas, distansya, o kung pwede, kung wala man lamang og medical nga kontra sa atong kinabuhi, bahano sa atong bakuna. Mao kini, the Pope says, no, vaccination is a sign of charity, a sign of love, no? Kay ngano, medically it has been testified, pamagi nga di kita matapnan, di kita makatap, takod sa uban, ug siyempre sa lain pang sakop sa komunidad. Mao nga kini, nasalig kita, pero buhaton nato ang angay buhaton. Kung sa Tagalog pa, nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. No? Ay, buhaton nato ang angay buhaton namin. Di pa katapos, sana lang. No? Mga hinigugma, we should look to the future with hope. No? With hope. Nganuman, di kita sayod kung kanusa pa ini maundang. Pero ang atong paglaom, labaw sa tanan. No? Ang atong hope, ang paglaom ay pa atong pagpaabot maayong mga butang. Ang atong pagpaabot maayong mga butang, una sa tanan, napasad sa Dios. Our hope is founded sa atong pagtuo nga gihigugma kita sa Dios. O kung ang Dios nahigugma nato, ang Ginoo di magpabaya nato. Natuo kita nga ang Santo Niño bato balani sa gugma. Mao nga nasalig kita. Di kita sayad kung kanusapin ni undang, pero
we believe. Matod pa, we have faith. Ug karong adlaw, I pray with you, may our faith be stronger than our fear. Amen. Munta mas dako ang atong pagtuo kaysa atong kahadlok. O ang atong pagsalig una sa tanan, tungod kay nasalig kita. Ang atong paglaom napasad sa atong pagsalig kay Senyor Santo Niño. Amen. Ang atong pagsalig napasad sa atong pagtuo nga pinangga kita ni Mama Mary. No? Inahan sa kanunay nga panabang. Kay nga naman, labi na kamo mga inahan, pirmi na ako kay pahinumdum, kung kamo, dunay kasing-kasing nga nahigugma sa inyong mga anak. Wa og duda, si Mama Mary atong inahan, nahigugma natong tanan. Mao nga atong paglaom, napasad sa atong pagtuo, we have the Santo Niño, we have Mama Mary who loves us. Karong tuiga, year pa ni Saint Joseph, no? Patron of the Universal Church. No? Mao nga bisan dunay COVID, we believe and we hope for better things to come. We believe that we will survive. And after that, we believe that we will revive. Labaw sa tanan, tungod sa atong pagsalig sa Dios kay Mama Mary. Amen. Pero matod pa ni Pope, and I would like to end with this. Yes, COVID may still be around. But if we look into our hearts, ug diha makita nato, dunay solidarity, dunay panaghiusa. If we look into our hearts and we see that dunay charity, dunay gugma, tuo kita nga mao kini ang labing kusog nga vaksin, labing kusog nga antidote sa COVID. Amen. Kanyong tanan, dagang salamat paghatag panahon kay Senyor Santo Niño, kay Mama Mary. Ampo kita, amping kita, paambit kita. Salig kita sa gugma ni Lord, gugma ni Mama Mary. Kanyong tanan, dagan kayong salamat paghatag panahon nining importanteng kasaulogan Foundation Day, Jubilee of our parish. Kanyong tanan, dagang salamat. Unta, may Senyor Santo Niño, may Mama Mary, bless you with health and great faith, hope, and love. Utrohon ako kanyong tanan, congratulations and this joyful Jubilee celebration sa atong parokya. Amen.